Mga kapuso, karong buntaga atong sayron ang istorya og mga kaagi sa Mijares Twins dinhi sa Cagayan de Oro City. Kini mga kapuso, kini nga kambalan ni parehas mga gwapo ug mga ambungan, pero ang importante lamang gyapon ko og 5 kaligo diya kanila. Binuang lang mga kapuso, atong makauban si Gabriel og Daniel Mijares. Gabriel og Daniel, good morning og dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. Hello, good morning mga kapuso. Hi, good morning kapuso. I'm Daniel Santos Mijares. I'm Gabriel Mijares. And we are the Mijares Twins. Gabriel og Daniel, sa mga dili pagayod nakaila sa inyo, unsa ba ang timailhan nga ikaw si Gabriel ug ikaw pud si Daniel? Mga kapuso is, ako is scar here. Kung maklaro ninyo, left side of my eyebrow, tara, kani, oh. Tara. And, siya dayon, ako'y alum, 2 ka book or mga 6 manata, tanan sa face. Kini Gab og Daniel, medyo personal matter. Unsay nahitabo sa inyong parents, particular na sa inyong mama? 2 years old pa mi, no? Yan sa akong mga suon nga among mga magulang nga nado siya sakit daan sa una sa kasing-kasing. So, kaya ra gid mi kabalo nga pag nabot na nanay mi buot daw kain po kayo kay ibog po ang uban nga nay mama ano daw kung papa kay nanay lain kay since nagdako mi wala gid mi siya makamot and kanang si bitaw siya biyahe sa gasa nga lugar. Knowing nga at a very young age ni panaw ang inyong mama, asa mo nagdako og kamusta pod inyong relasyon sa inyong papa? Nagdako gid mi sa mong lola. Awg akong papa first time gyud ako siya nakita kanang 13 years old kanang murag nakuha na gyud na siya akong papa bitaw kay sa una manggod kay di kay siya gakuan igor siya gapadala sa akong lola. Kung magkita mi okay naman pud kanang mi kalain sa iya. Growing up, nisulod ba sa inyong huna-huna kung unsa kaha ang feeling nga dunay parents nga nakatutok sa inyong pagdako? Among gi kuan sa among huna-una nga kay wala man mi kuan kanang tarong nga pamilya, so maningkamot mi para pun pud kung magpapamilya mi dili na makakuan pud outro sa among pamilya pod. Paunsa mo gitaguyod sa inyong lola ug sumala pa nga bata pa lang mo nagapangita na mo og pamaagi aron makakwarta sab? Sa stream man ako lola kanang katahi gid siya higa kuan kanayang tahi pero kan man ka patay sa iya kana kada adlaw gid na siya kuan para na ipangbalon 20 para 5 pesos para malagkuan lang pamasahe pa agto sa eskwelahan tapos pag baklay pa uli pamagi sa unang mga kwarta mi kung may mga kan bitaw like palibol-libol nga example kan may mugbalay so kami maghakutan na sa yuta para mga kwarta or mga haro blocks kanang kuan pud ang kaning kada po naman mi tanom tanon sa kuan dia sa balay sa akong kuya so dia iya pangwaya kun tanom para ibaligya o kanang kuan may maglabay mig basura so magkuaon na mo para ilabay ang basura para sulan mi ano murag daily routine bitaw na mo sa una bitaw kay para makakwarta. Asa basab mo nga butang always magkasinabot og dili magkasinabot? Kini for sure curious ang kadaghanan. Magkasinabot kay sa dula, basketball, o taekwondo player man minwa. Pero sa dili magkini kasinabtanay naman gamit usay. Gamit gyud usay kay mugawas samot nga mugawas ko. Then siya kay nasuot na to niya akong gilaban ana ba murag ako may ikanan ni kaning malaot kay wala pay suoton. Si Gabriel ang more into joining auditions like the Starstruck. Unsay gusto nimo maabot, Gabriel? Gusto po ko mag-artista po para magtabang dito sa kwan. Sample kung artista na po nga na tigong man to makabalay maka-isak kung kwan mag-push yung para matabangan bitaw. Para man po sa yatanan among ginagawa. Nadungog na nato si Gabriel. No, how about si Daniel? Ikaw, Daniel, unsay imong mga passions, aspirations, ug unsa pud imong mga gikabisihan? Pili sa taekwondo. Kay ilig mang may kukuan na milabog mga tournaments. Sa baguan pa ko. Medals po. Pregnancy. Kuan po kaning kaya po take advantage na ko nga basin day maka-scholar ko po. Hindi ka nang wala akong expect nga
Kaya po ni sa akong lula kay wala biya yung na po nga walay pamilya. Busa ka pang ning kamot ni sagsagad mi utang bitaw. Ako po na mong gusto ibalo sa akong lula. Kanang makauman mi kay gusto pa mi mong tabang sa akong lula. Gabriel ug Daniel, nasayod kami nga adunay day mo'y ginatago nga talento sa pagkanta. Buot unta namo dinhi sa At Home with GMA Regional TV nga madunggan kini. I will do anything, girl, need only as I make love to you when you want me to, and I hold you tight, baby, all through the night. I'll make love to you when you want me to, and I will let it go till you tell me to. Parehas giday mo og nindot og tingog. Daghang kayong salamat Gabriel ug Daniel sa pag-share sa inyong istorya sa mga Mindanawon ug padayon sa pagkabot sa inyong mga pangandoy. Thank you mga kapuso!